Maayong gabi. Mayong gabi sa kanatong tanan nga aniya karon ining higayuna naga matapa og usab ngadto pa pod sa uban pa nga mga makadungog nato sa sunod pang mga oras, no. So atong gipadangat ang ato ang mga pagtimbaya sa atong mga kahigalaan dinhi sa Facebook, o ako pong gipasalamatan ang ato ang mga subscriber karon sa YouTube nato. Salamat sa mukabat na mga higala og agamay ra man gyud pud ang ato ang subscriber, pero salamat kayong hapit na ta moabot og 800, no. Mga 700 plus naman ta karon og di na madugay moabot na sad ta og mga 800 ang ato ang subscriber sa YouTube. Salamat kayo nga dili man gid ni matawag nato nga daghan, dili man sa puta matawag nga vlogger gid ta mga higala. Ang ato ra gid ani god nga makahatod ta sa pulong sa Ginoo. Salamat nga naiingon ana pud kadaghan sa mga tawo nga ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Di man gid ta pud makatingala ana nga kana bang gamay ra magyud ang ganahan o ingno nato nga gamay ra magyud ang mo tuo pod sa pulong sa Ginoo, kay gikatakda naman ang daan kay mo may ingon sa Lucas 12:32 matud pa sa Ginoo nga ayaw kahadlok gamay nga panon kay gikahimuot sa Amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Mo nagingon sa balaan nga kasulatan nga gamay ra gyud mga higala ang ingno nato nga makapuyo gid sa gingharian sa langit. Mo na nga di tingala na nga gamay ra ang ganahan nga maminaw basta pulong sa Ginoo na ang pagahisgutan, no. So karong gabi dili ta maglangan mga higala atong hisgutan kining may kalabutan ining kanibang atong kinabuhi nga Kristohanon. Unya labi na kung gipanalanginan ka usay gani ang uban wala pa gani matawag nato nga dagko kay nga mga panalangin nga nadawat gikas Ginoo, pero basta naa kay panalangin makatilaw gyud ka og mga panamastamas gikan sa yawa. Ang atong teksto karon mga higala nga atong sukaran sa atong hilisgutanan karon naata dinhi sa Old Testamenta sa Job chapter 1 verse number 1. Unya paingon ta diri mga higala sa bersikulo 10. Ako lang ni basahon, paspasan lang nato ning basa. Ningon diri, dahi usa ka tawo diha sa yuta saos kang kinsa ngalan mao si Job, ug kana nga tawo hingpit ug matul-id ug usa ka mahadlokon sa Dios ug milikay sa dautan. Og dihay nahimugso ngadto kaniya nga 7 ka lalaking anak og 3 ka babaeng anak. Ang iyang kabtangan usab 7,000 ka karniro og 3,000 ka kamel og 5 ka gatos ka yuguhan nga baka og 5 ka gatos ka baing asno og usa sa kadako kaayo nga panimalay. Mao nga kining tawhana mao ang pinakadako o pinakadato nga na no, pinakadato sa tanan nga mga tao sa silangan. Bersikulo 4. Og ang iyang lalaking mga anak miadto og mikumbira diha sa ilang mga balay, ang matag usa sa iyang adlaw og misugo og mipatawag sa ilang 3 ka mga babaeng igsuon aron sa pagkaon og pag-inom uban kanila. Og mao kadto sa diha nga ang mga adlaw sa ilang pagkumbira nagkamulo nga si Job mipadala ug mibalaan kanila ug mibangon sayo sa kabuntagon ug mihalad ug mga halad sinunog sumala ngadto sa mga gidaghanon nilang tanan. Kay si Job miingon, basin nga ang akong lalaking mga anak nakasala og mitunglo sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Sa ingon si Job mihimo nga mapinadayonon. Karon dihay usa ka adlaw sa diha nga ang mga anak sa Dios mianha aron sa pagpakikita sa ilang mga kaugalingon at tubangan sa Ginoo, ug si Satanas mianha usab uban kanila. Og ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas,
Din ikaw gikan unya si Satanas mitubag sa Ginoo ug miingon gikan sa pag-adto og nganhi sa yuta ug gikan sa pagsaka ug sa pagkanaog niini. Ug ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas, nakahuna-huna ka ba sa akong sulugoon nga si Job nga walay sama kaniya diha sa yuta? Usa ka hingpit ug usa ka matul-id nga tawo, usa ka mahadlokon sa Dios ug nagalikay sa dautan. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo ug miingon, nagakahadlok ba si Job sa Dios tungod sa wala? Wala ka ba mihimo og usa ka kural palibot kanimo og palibot sa iyang balay ug palibot sa tanan nga iyang nabatunan ug sa matag gilid? Ikaw mipanalangin sa buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang kabtangan midaghan diha sa yuta. Apan ikabot ang imong kamot karon og hikapa ang tanan nga iyahang nabatunan ug siya mutunglo kanimo ngadto sa imong naong. Mao ni mga higala ang pulong sa Dios ampo na ta. Amahan na mo ang langit no natagi kami sa usa ka tataw og tin-aw nga pagsabot sa imong mga pulong nga among napatalinghugan karon. Sumasa among pagbasa ug ikaw Ginoo magpanalangin gayud niini. Kining tanang mitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga higala sa atong nabasa karon diri usa kini kasugilanon mahitungod sa kinabuhi ni Job sa karaang kapanahonan. Unya suma sa atong nakita sa bersikulo 1 mga higala ug bersikulo sa bersikulo 3 atong nakita nga si Job mga higala hilabihan gyud kapag dato. No. Dato kay si Job. Unya naa say daghan kayong mga kabtangan, naa say napulo ka mga anak. 7 ka mga lalaki ug 3 ka mga babae. Nya mahitungod sa mga kabtangan aduna say 7,000 ka mga karniro. Daghan kay na 7,000 ka mga karniro, nya 3,000 ka mga kamil ug 500 ka mga yuguhan nga baka. Gisayo na nima 500 500 mga higala ka mga yuguhan nga baka but ipasabot magdaro ni dako kay ni siya uma. Mao ni pinakadako kay kami sa una mga higala ang amo gani karabaw ra man to, duha na mo ka karabaw ang amo mga higala nga maisan ang among uma kabat mga higala 2 ka hektarya. No? Muna nga kini ilaha 5 guni ka gatos kayuguhan nga baka. Super ting laparag yuta ni si Job. Unya ingon diri doon na say 7,000 ka mga karniro. Perti nagana unya 3,000 ka mga kamil. Kaning kamil mga higala hinaon nato na sa atong panahon karon mao nang gitawag og mga four wheels. Kanang kamil mga higala. Mahal kay nang kamil. Sa mahitungod sa transportation nya iyaha mga higala perti nagana gisayo na nga 3,000 ka mga kamil. Di na sayon mga higala bisan sa pagkakaron. Diha mga higala sa Dubai, ito dapit mga higala sa Middle East, mga kanagitawag mga Arab country. Isa sa mga kabtangan nila dito maigsuon nga hangtod sa pagkakaron kanag yung mga kamil. Kay lapad man kay dito mga higala kanang kanang disyerto mo na ilang gamiton kay mo sugot na mga higala lakaw og tagpila ka kilometro bisan pag unsa ka init diha sa disyerto makasustainer ginang mga kamil. Gawas pa ni mga higala siya adunay gitawag 500 ka mga baying asno. Ako ano ko kibalo mga higala kung sa ka-importante ng asno, pero basta kay usa ni sa mga kabtangan nila kaniadto ug sa atong panahon karon mga higala perti na datua mura ni sila si ikaamgid nato ni sa mga higala mura siguro si Lusyutan, no? Nya ingon diri mga higala nga aduna si kaning gitawag og usa ka dako kaayong mao nga kining tawhan mao ang pinakadako, no? Kay miingon pa diri ha og usa ka dako kaayo nga panimalay. Usa ka dako kaayo nga panimalay kay perti man naghana sila mga binatunan daghan nga nigtaho siya. So ingon ana mga higala kadato si Job. So sa ato pa mga higala nakita nato ang iyang kapasidad pag-abot sa mga material nga mga butang. Nya ingon diri sa bersikulo 4, ug ang iyang lalaking mga anak miadto og bikumbira diha sa ilang mga balay ang matag usa sa iyang adlaw og misugo og mipasugo og mipatawag sa iyang tulo ka mga babaeng igsuon aron sa pagkaon ug sa pag-inom uban kanila. So imong tanawon mga higala si Job mga igsuon ang iyang mga anak mahilig sa kahilayan.
Ang iyang mga anak mga higala mga palahubog, ang iyang mga anak mga higala mga kaning mahigugmaon sa kahilayan. Kasi mong pagpadayon ani mga higala sila nagkaon, nag-inom, nagsayaw, yun anak sila. Matud pa dinhi ug mao kadto nga sa diha sa bersikulo 4 mao nang paghulagway sa batasan o kinaiya sa mga anak ni Job. Himo lang taon mga higala natural kay dato man kay sila. Yun ana pahimulos kanunay walay pag huna-huna mga igsuon mahitungod sa pagpamalandong siguro sa Ginoo ni mga tawhana kay enjoy man kaayo. Sa bersikulo 5 niyon diri ug mao kadto sa diha nga ang mga adlaw sa ilang mga pagkumbira sige ra gini sila gakumbira. Nagakamulo nga si Job mipadala og balaan kanila og mibangon sayo sa kabuntagon og mihalad og mga halad sinunog sumala ngadto sa gidaghanon nilang tanan kay si Job miingon basin nga ang akong mga lalaking anak nakasala og mitunglo sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing sa ingon si Job mihimo sa mapinadayonon. Imong lang taon mga higala si Job sa iyang nakita ug unsa ang iyang kinaiya sa iyang mga anak. Si Job mga igsuon kanunay nag-back up sa mga pag-ampo. Nangamuyo kanunay sa Ginoo tungod kay si Job mga higala kabalo siya ug unsa ni kinaiya sa iyang mga anak. Mao na nga ingon siya pagsulti dinhi nga siya nagahimo og mga halad, nag-intercede kanunay siya mga higala nga nag-back up sa pag-ampo sa iyang mga anak ngadto sa Ginoo. Aron ang Ginoo mupasaylo sa iyang mga anak mo nang naa siya gitawag og mga halad sinunog kay mao man na ilang batasan sa Old Testament mga higala aron sa pagtabon sa sala sa usa ka makasasala maghalad sila gitawag og halad nga sinunog ug kanunay silang nagampo aron sa pagbalaan niini kay matud pa niya ni Job nga basin ang akong mga lalaking anak nakasala og mitunglo sa Dios. Klarohon nato mga higala ang mga tao di ay karon dalon nato ni sa atong panahon. Kung ang usa di katao mga higala mapatuyangon sa kinabuhi, mahilig sa kahilayan, sigirang kakaon, sigirang kainom, sigirang kakahubog, tuwa kanunay sa mga kalingawan, ang paghulagway sa balaang kasulatan di ay mga higala, gitunglo nimo ang Dios. Kini di ang pagpadayon mga higala diha sa mga kahilayan ining kalibutan. Kanibang gitawag og mga kalipay nga kalibutanon. Ang tawa ining panahon na mga higala kung isgutan nimo na sila na masuko ba na sila kay mayon man nga sigpanghilabot ninyo nga mura man sad pod og inyong kwarta among gigamit. Ang ato diri mga higala nagsulti lang ta sa kamaturan nga matud pa dinhi mga higala ang mga tao di ay nga mapatuyangon kay mao man ni ang nitabo sa mga anak ni Job sila kanunay nagkaon, nag-inom, naghudyaka kanunay, nagsayaw mga higala, nagkumbira kanunay sila. Unya si Job ni ining tungura mga higala naghimo sig sakripisyo sa pagbalaan sa iyang mga anak kay matud pa niya diri basin ang akong mga lalaking anak nakasala og mitunglo sa Dios diha sa ilang makasing-kasing. Kini ding mapatuyangon nga kasing-kasing mga higala nga diha sa kalibutan ng mga butang usad ay kini kapaagi sa pagtunglo sa Dios. No. Karon tungod ana mga higala si Job nangamuyo kanunay Ginoo ana sige ampo sa Ginoo nga ako mga anak Ginoo sige ra tong kainom sige tong gahudyaka sige tong kakaon sige tong kasigig sayaw ana kay mo man ni nitabo diri mga higala sa diha nga gitugutan sa Dios kung padayonon nito basa mga higala kamulogan isila nga nagsigig sayaw hilabihan silang hubuga ang nahitabo mga higala aduna kunoy gitawag og usa ka alimpulos gikan sa kamingawan nga mihampak sa balay o ato lang diretso na, ato lang i-shortcut ni silang tanan mga higala nga matay. Pero di pa tamo ato dito, ato lang nigihatagan mga higala og unsay kalungtaran ni tawo mga higala nga mapatuyangon sa kalibutan ng kalipay nga matod pa sa atong nabasa diri usa dinhi paagi sa pagtunglo sa Dios. Buti pasabot ang pagpahimulos ini nga kalibutan mga higala nga temporaryo mao dinhi mga higala ang pagpakig-away sa Dios, no? Then karon diri gihulagway mga higala unsay batasan sa iyang mga anak. Pag-abot diri magsun sa bersikulo 6 niyon diri. Karon dihay usa ka adlaw sa diha nga ang mga anak sa Dios miana aron sa pagpakita sa ilang kaugalingon at tubangan sa Ginoo ug si Satanas miana usab
uban kanila ug ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas, din ikaw gikan unya si Satanas mitubag sa Ginoo ug miingon, gikan sa pag-adto og nganhi sa yuta ug gikan sa pagsaka ug sa pagkanaog niini. So dinhi ini mga igsoon nato na pong nabasa, nasabtan na pud nato dinhi sa bersikulo 6 ug bersikulo 7, duha ka bersikulo mga higala nga naghulagway nga kini si Satanas mga higala nagtuo ta nga dili nimo sulod mga higala sa usa ka katiguman nga diin ana ang Dios. Ining panahon na ningon diri nga dunay usa ka adlaw nga gikatakda nga ang mga anak sa Dios nga nagapakita sa ilang kaugalingon at tuntungura mga higala, tuwa po ni apil po si Satanas. Muna bitaw mga higala, nagtuo ta nga ang Satanas mga higala, dili mo nagsimbahan. Mabitaw na nga mo anak tagsimbahan, ay mga tao di sa sulod simbahan mga higala, imbis unta maminaw sa pulong sa Ginoo, tuara ga sige panglili atong, di ba mo, lantaw mo mga higala, sa una, diha pa mo kung nagsimba na yung sa kasimbahan nga pertinaganag mimro. Tuay mo simba dito nga perting ipuka kayog shutpan. Nya to apoy mga lalaki dito nga to sa likod kay sige ragli atong mga to dito. Oh, ingon ana ba? So kana mga higala di ay manifestation na mo ni pagpadayag nga si Satanas mga higala mo ana gyapon sulod simbahan. Unya tintalo ng mga tao dito sa paglantaw sa gitawg og mga butang mga higalang kalibutanon, mga kahilayan ba? Magsipangli atong na mga mugbo kayog saya nga na o bitaw na nga sa pagsimba mga higala mas maayo man pud ning magsimba ta nga formal ta para pud tong di kasala atong ubang mga kay kining mga lalaki mga higala kagihan man kay nang manglili ng mata ana muna nga dunay uban pud diha nga mga babae nga magpasuko-suko ra ba og babasto sa mga lalaki pero siya ra pud mismo naghimo og mga lakang ba nga mabastos siya kay mo ingon kag bastos ka pero ikaw pod gasuot man kag binastos mo nang mabastos ka mo na nga kung musimba mga Ginoo formal pod nga bisti di pod nang bisti nga kung nagsaya man tuod pero perting bubua inigtuad makitang lubot kay kini ba yung mga higalang yawa musulod og simbahan oy mo na nga imbis musulod ang tao simbahan kay para mahimong babalaan ang pangunahuna mahimo inong daotan kay naman po dito yung mga tao nga nagpagamit pud siya wa pero diri mga higala ari na puta no ana na sa kanang mga ingon ana nga sitwasyon no pero ari puta ari gitawag og ganang ari puta ari mga higala gitawag og biblical pud tuod napoy uban mga higala pod agyapon sulod simbahan nga mao lagi na tag-as og saya kuan pud kunay formal gyud kuan siya kanang na ang conservative pud mga higala og binistihan. Pero mao ra man gihapon mga higala, di man ka makabantay mo insert gihapon di ang yawa. Kay ngano man, naman po yung mga tao dito, nagtag-as og saya, dilong sleeve pa. Pero na may tao mga higala mo alipad sa ing utok, mir kana oga naka long sleeve pero klaro ginasinda na ang ukay-ukay man na, di man na brand new. So hinumduman nato mga higala, bisan pa sa katiguman sa Ginoo, naagi hapon mo apil-apil po dito ang yawa. Nga, doon na istorya bitaw mga higala ba nga, ingon ko no pagsulti, na kini istorya rin niya, kung po ninadunggan ba, nag-ingon ko no ang Ginoo, nag-istoryahay ko no ang Ginoo og ang yawa, niingon ko no din pagsulti ang yawa, Ginoo, magkontista, o kinsay nagagsakop. Ingon din ang Ginoo, sige, kini mga higala, istorya rin niya, adlaw nga Domingo ingon ko din yawa kuyog ta Ginoo kay atong padaghanay tag kinsay sakop dagag sakop mo to pag unang giadto nila mga higala ng Domingo ang beach pag adto nila sa beach ana mga higala puno sa mga tao ingon din si Satanas kana Ginoo kanang tanan na naa sa beach di ba adlaw maron Domingo kanang naa sa beach ako na niingon ng Ginoo bitaw no daghan lagi sa imo. Sunod mga higala, adto na sad sila sa bulangan. Pag adto sa bulangan, ingon din ang yawa, o kana tanan sulod diha. Ako na tanan. Ingon din Ginoo, tinuod gina, imo gina tanan. Pag sunod migsun, adto na sad sila sa kining ni ang bulangan, adto sila sa beer house. Adto na sa beer house muna, ingon sa kana tanan, ako na. Bulangan, isa ako na tanan. Ingon din Ginoo, tinuod gina, imo gina tanan.
Sunod ingon na po dayon mga higala ang Ginoo, sige ikaw na po'y kuyog nako. Ato ta di gidala na pud kuno sa Ginoo, Ginoo na po'y nidala sa yawa adto kuno mga higala sulod sa simbahan. Pag adto dito simbahan mga higala, daghan kayong tao sa simbahan, ingon po ng Ginoo, o kana tanan sulod sa simbahan. Ako apo na. Katawa ko ng mga higala si Satanas. Ninyo di sa pataka lang ka Ginoo, moingon kag imuha tanan tanawan ay natulog o nay nagduka. Kana ako agyapo na, ingon ning kuno Ginoo pasulti. Grabe gid ka Satanas no. Bisag asang lugar, bisag akong dapit, naa may imo. Kani mga higala istorya po na nadunggan ko ra po na sa mga kulukoy bang mga tao ba. Pero dunay ka matuuran. So ang ato diri mga higala nga gisgutan manggod kining kinabuhi ni Job. Nga kinidi ang yawa mga higala sa diha nga nagpresentar ang mga anak sa Dios, naapod siya dito. Adunay gitawag mga higala kutihang mga tao, labi na ning mga biblikanhon nga nagtuon pog Biblia pero alang-alang ilo pagtuo siya nga ingon ngano kinsa maning mga anak sa Dios nga nagtigom Brad. Nang uban may anak. Ang uban ani mga higala may sila nga mga anghel na, mga manulunda na. Pero ang tinuod mo ison dili man ni mga anghel kini gitawag og anak sa Dios. Na magani sa Genesis mga higala pod atong mabasa dito sa Genesis nga nagminyo ang mga anak sa Dios ug ang mga anak sa tao ug ang ilang anak nahimong mga higante. Pero klaro na to maigsuon kanang gitawag og mga anak sa Dios diha mga tao ra na mga higala sa linya ni Adam. Oh. Kay ang mga anak ni Adam mga higala kay si Adam gitawag siyag anak sa Dios. So ka-line up mga higala sa anak ni Adam gitawag siyag mga anak sa Dios. Katong mga anak sa tao, mao to ang ka-line up mga igsuon ni Cain nga kriminal, pinakaunang kriminal. Unya sa dihang nagminyo ang kaliwat ni kaliwat ni Cain ug ang kaliwat ni Seth nga anak ni Adam, mao to ang ilang mga anak mga igsuon gitawag sila mga higante nga naguna nga mga taong daotan sa karaang panahon. Karon dinhi naputani espiritual naman eh. Si Satanas espiritu, ang mga anak sa Dios nga gisgutan diri mga espiritu na pud ni. Karon niining tungura mga higala sila nagtapok mga igsuon, ang pasabot ani mga higala nagsimba ni didto mga higala sa langit. Yang mga pangutana di ka nga kining ni ang pastor makaadto pa dig langit ang yawa mga higala do na magoy tulo magud mga igsuon ka kini gitawag og lir ang langit nga gisulti sa Biblia, no? Kanang gitawag mga higala og atmosphere diha taman mga igsuon ng hangin. Ang sunod mga igsuon gitawag og universe na naa diha na mga higala ang mga galaxy mo na gitawag og second heaven. Ang third heaven mga higala mo na tong giingon sa kining ni ang ikaduhang Korinto kapitulo 12 mga higala bersikulo 1 tama na as bersikulo 4 nga nag-ingon dito may isuon nga adunay gitawag og ikatulong langit. Nganong doon na may ikatulong langit? Ang ikatulong langit mao ni mga higala ang gingharian sa Dios. Now doon na yung utana. Kaning ini ang panagtapok karon dinhi nining mga anak sa Dios ug naa si Satanas disama ning partiha. Ang tubag mga higala wala gibulgar sa Biblia pero ang importante mahibaw-an nato nga nagtapok sila kung naa ba sila sa first heaven ug second heaven wala na tay pakialam ana basta nagsulti ang Biblia nga sa dihang ni-present ang mga anak sa Dios mi-present usab didto mga higala si Satanas. Oh. So dinhi atong sabton ang gisulti sa balaang kasulatan nga kining mga anak sa Dios mga higala dili ni mga anghel, mga tao ni. Kay nag-ingon mga igsoon ang balaang kasulatan sa Pilipos 1:21 niingon si Pablo mga higala nga kay alang kanako ang kamatayon mao si Kristo ang kadaugan ay sa kay alang kanako ang kinabuhi si Kristo ug ang kamatayon mo ipagdaog. Ngano man nga ang kamatayon mo ipagdaog sa taong nahimong anak sa Dios. Tungod kay sa Lucas 16:19 mga higala paingon sa bersikulo 23 man siguro na 19 hangtod 23 si Lazaro sa dihang namatay siya gidala siya sa mga anghel sa Dios ngadto sa sabakan ni Abraham kanang sabakan ni Abraham paraiso na
Buti pasabot mga higala nga ang tao di ay nga nahimong anak sa Dios ug mamatay siya ang iyang kalag o espiritu muadto na mga higala sa gingharian sa Dios. Dito magigsuon sa paraiso sa Dios. No? Dito sa paraiso. Mao na mga higala diri nga ang pangutana karon, doon na ba'y mga tao sa paraiso? Ang tubag mga higala sa karon nga panahon tuan ay daghang tao, mga kalag sa mga tao nga tuas paraiso. Kaysa diha mga higala nga gilansang gani si Kristo sa krus sa Kalbaryo, sa diha nga miingon gani ang usa ka taong tulisan, Jesus, kung moabot ka na gani sa imong gingharian, hinumdumi niya ako. Unsay tubag ni Ginoong Hesukristo, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw uban ka sa akong paraiso. Buti pasabot nga ang tao mga higala nga dunay tinuod nga relasyon ug pagtuo sa Ginoo ug mamatay siya dinhi ining kalibutan na ang iyang kalag mupadulong adto sa paraiso, mupadulong adto sa balay sa Ginoo. Kay ang tuyo sa Dios mga higala sa pagmugna niya sa tao mao nga inig kamatay nato sa lawas nga duna tay relasyon sa Ginoo, muadto ta sa gingharian sa Ginoo tungod kay ang atong trabaho sa gingharian sa Dios mga higala mao ang pagsimba sa Dios. Kini mga higala bitaw si Satanas, sa wala pa ni siya nahimong Satanas, dito man ni sa langit, dito ginis paraiso. Ang trabaho ani niya dito mga higala, nagsimba sa Ginoo. Sa diha mga higala nga siya gitugkan mga igsuon og kaning gitawag og kasina nga gusto na siya nga makigpareha sa Dios, gitunglo siya sa Dios, gilabay siya sa bungaw nga walay kinutuban ug ginganlan siya Satanas ubitin ug sa pinadaya gitawag siya og ang karaan nga dragon. Buti pasabot mga higala uban sa iyang mga ginsakupan nga nagsimba, gihingin lang sila dito sa balaang dapit, meaning nga ang purpose day sa Dios mga higala sa pagbuhat sa tao, gihimo sa Dios ang tao para mahimo kini siyang kahulip ug kapuli sa dapit nga kanhi gibiyaan na gyud sa yawa tungod sa iyang kasina sa Ginoo. No, ang ato karon diri mga higala nga ang ato karon diri mga higalang diskusyon mahitungod ining mga anak sa Dios nga nagatigom kauban sa Dios ug niining tungura miapil si Satanas. Dinhi sa Job chapter 1 verse number 6 ug verse number 7, no? So mangutana ka kinsa maning anak sa Dios, mga tao na mga higala nga dunay pagtuo sa Ginoo. Ni Satanas ni apil-apil didto. Karon pag abot mga higala nato sa bersikulo 8, hapit na tamahuman. Pag abot nato mga higala sa Job chapter 1 sa verse number 8, no? Job chapter 1 verse number 8. Paingon ta diri mga higala sa musunod pag mga bersikulo, mao ni atong mabasa. Og ang Dios miingon ngadto ni Satanas, nakahuna-huna ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Nga walay sama kaniya diha sa yuta, usa ka hingpit ug usa ka matul-id nga tawo, usa ka mahadlokon sa Dios ug nagalikay sa dautan. So, dinhi mga igsuon sa bersikulo 8, sa diha nga dito na si Satanas nakitaan sa Dios, giingnan siya sa Dios, gipasigarbo sa Dios mga higala ang kabuutan, ang pagkamatarong, ang pagkamahadlokon, ang pagkarespetado o ang paglikay ni Job sa dautan. Sa ato pa mga higala, buutan kay ni si Job nga tao. Ang Dios na nagsulti. Pag-ingon niya nga nakahuna-huna ka ba sa akong sulugoon nga si Job nga walay sama kaniya sa yuta, usa ka hingpit o kana godong pagkasulti, usa ka hingpit ug usa ka matulid nga tawo, usa ka mahadlokon sa Dios ug nagalikay sa sala. Adi gini si Job mga higala palahubog. Abi nimo mga higala, kun adto lang ta ni Job, walay labot tong iyang mga anak. Si Job mga higala perpekto nga tawo, way ikahinaway. Ang alang man ta na mga higalag mo ingon pa ta nga naigisayop ni si Job. Dios na gunung nag-ingon nga hingpit si Job. Pero mga higala, diri atong nakita, si Job lang ang girelate sa Dios ang pagkatao lang ni Job. Mo ni nagpamatuod mga higala ang kaluwasan di mo ni kapanghatag sa uban. Ngano man, pag abot diri mga higala sa bersikulo 9, hintubag si Satanas. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo ug miingon, nagakahadlok ba si Job sa Dios tungod sa wala? O tanawara, bantayan nato mga higala nga namay number 1 nga pinakainggitiro, namay number 1 mga higala nga pirting kapmasinahon, si Satanas na. Wala ka ba mihimo og usa ka kural palibot kaniya
ug palibot sa iyang balay, ug palibot sa tanan nga iyang nabatunan, sa matag kilid ikaw mipanalangin sa buhat sa iyang mga kamot, ug ang iyang kabtangan midaghan diha sa yuta. Versikulo 11, apan ikabot ang imong kamot karon, ug hikapa ang tanan nga iyang nabatunan, ug siya mutunglo kanimo nganha sa imong naong. Tan-awa manghigala. Atong nakita diri si Satanas inggitero, si Satanas mga higala masinahon, si Satanas mga higala gitawag mo isuon og si tawag ana kana bang grabe siya mga isuon mo kana bang si tawag ano kana bang mo intrigito ang sana intrigiro kay ni siya kusog siya mo intrig. Ang iyang gisulti dili ba nga imong gikural iyang kinabuhi? Sa to pa, di ba giprotektaran nimo iyang kinabuhi? Meaning mga higala si Satanas di ay naana sa dakong tinguha nga iya mga higalang kutloon ang kinabuhi ni Job. Pero di siya kahimo kay nganuman gikural man sa Ginoo. Higala ikaw ug ako gikural man ka sa Ginoo, mao bitaw hinungdan nga hangtod karon buhi pata. Tungod man na sa kural sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kural nga ipasabot diha panalipod ba? Wala mosugot ang Ginoo nga magmalampuson si Satanas sa iyang tumong paglaglag sa imong kinabuhi. Ingon siya nga, di ba nga imong gikural ang iyang kinabuhi? No? Unya ingon pa niya nga ingon pa niya nga, di ba wala ka ba mihimo og usa ka kural palibot kaniya? Unsay sunod? Og palibot sa iyang panimalay. Ang iyang giingon di magigala gikural ni sa Ginoo, giprotektaran sa Ginoo ang kinabuhi ni Job. Unya ang kinabuhi siyang panimalay. Na unsa may nasulod sa panimalay ni Job? Ang iyang 7 ka mga anak nga lalaki, ang 3 niya ka mga bisyoso, mga higalang anak babae. Sa diritso do na siya napulo ka mga anak nga mga bisyoso, na siya napulo ka mga anak nga mga walay kahadlok sa Dios, nagatunglo sa Dios. Kana ra gyud mga higala ang atong nakita nga sayop ni Job. Si Job sa iyang kaugalingong kinabuhi, perpekto siya. Matarong siya. Maayo siya nga pagkatao. Ang problema lang mga higala, iyang mga anak. Iyang anak mga higala mo ay nahimungdangan. Kaya na yun, no? Palibot sa iyang panimalay. Buti pa sabot mga higala, nga nung gipanalipdan man sa Diyos, ang panimalay ni Job, bisag bulyagon, bisyoso, palahubog, mahigugmaon sa kahilayan. Unya, nagtunglo pa gyud sa Diyos ang mga anak ni Job. Nga nung man gyud mga higala, tungod kay sa atong mabasa sa bersikulo 5, si Job kanunay siyang nagpaluyo sa pagampo sa mga anak nga wa ra ba pud niya tudloi og pagkamatarong. Wala ba niya tudloi sa iyang pagsabot sa Ginoo. Mo na nga kita karon mga higala kini atong mga anak dako kay tag responsibilidad ani. Kung kini atong mga anak di nato ni tudluan sa pagkahadlok sa Ginoo, di nato ni tudluan sa pagrespeto ug pagtahod sa Ginoo, may dakong posibilidad nga mahimo ni silang rason para tugutan sa Ginoo nga daganon ni sayawa ang imong kinabuhi ug ang ilang kinabuhi mawala. Mo na nga iyon diri may isuon si Satanas og palibot sa tanan iya siya nga og palibot sa iyang panimalay og palibot sa tanan nga iyang nabatunan. Subuti pa sabot giprotektaran di pud sa Ginoo ang tanan nga nabatna ni Job, iyang mga kabtangan, iyang mga asno, iyang mga kabilyo, iyang mga karniro, walay nagkasakit kay giprotektaran sa Ginoo. Unya unsa pay sunod? Og ang iyang ingon niya og palibot sa tanan nga iyang nabatunan, sa matag kilid ikaw mi panalangin. Tanawa ra, inggitiro kay si Satanas mga higala. Kay iyang nakita gawas nga giprotektaran sa Ginoo ang panimalay ni Job, iya pag yung gipanalanginan. Gipanalanginan gipanalanginan ang mga buhat sa iyang kamot ug ang iyang kabtangan midaghan diha sa yuta. Super tigid mga higala nga pagkasuyaan ni Satanas. Suya kay si Satanas. No? Nasina pag-ayo si Satanas. Nalagot gid si Satanas naglantaw sa kinabuhi ni Job. Kay gipanalaginan sa Dios si Job og midaghan ang iyang kabtangan, midaghan ang iyang nabatnan, unya giprotektaran pagid sa Ginoo, wa gid say mahimo. Tanawa unsa mga higala ika-tulo atong nakita unsa full of
kana gitawag og kana bang pagbutang-butang, intriga. Intrigiro kay mga higala si Satanas. Bersikulo 11, apan ikabot ang imong kamot karon ug hikapa ang tanan nga iyang nabatunan ug siya mutunglo kanimo nganha sa imong naong. Amo na mga higala ang kinaiya ni Satanas. Iintriga ka. Di na lang ko mga higala kay taas-taas naman atong video. Taas-taas naman ni atong diskusyon karon. Basig di na ko ni mahurot og discuss. Sultihan ti kahigala. Kaning trabaho ni Satanas sa atong kapanahonan karon, mapadayag na mga higala, pinaagi sa mga tao nga masuya nimo. Igsuon kung gipanalanginan ka. Kung dunay mga taong nasuya na sina nimo, ug dunay mga tao nga magsigig sulti og dautan tumo-tumo nimo. Kana mga higala nagpadayag na nga si Satanas nagtinguha sa imong kinabuhi. Si Job mga higala, tungod kay wala man niya mga higala matratar og insakto ang iyang mga anak. Unsay nitabo? Ako na lang idiretso. Tungod mga higala kay si Job, wala man niya tudloi ang iyang mga anak sa pagkahadlok sama sa iyang nabatnan nga pagsalig og pagtuos Ginoo. Unsay nitabo? Ang iyang anak namatay, nangamatay hurot, ang napulo niya ka mga anak nahurot og kamatay. Ang iyang kabtangan mga igsuon nahurot og kawala. Unya mga higala si Job pagayod, gitaptan mga igsuon og kabahong gikan sa iyang alimpulo padulong sa iyang lapalapa. Ang rason nga numan, tungod kay si Job mga higala bisan tinuod siya og hingpit og matarong og nakadaig mga ni pag-ayo niya ang Dios, apan ang yawa nakalili og butang, nakalili og usa ka dokumento, usa ka ebidensya nga kini gyud si Job bisan pag nakadaig ang Dios sa iyang kabuutan, apan aduna siya'y kakulangon ug kana mao ang daotang binuhatan sa iyang mga anak. Mo nang higala, gusto gani nimo nga ang akusasyon sa yawa, ang pag-intriga sa yawa, ang kasina sa yawa dili magmadaogon sa imong kinabuhi. Unang-una, klaruha imong personal nga relasyon sa Dios. Ikaduha, tudloi ang imong mga anak sa paglakaw sa kabubuton sa Dios. Ikaupat mga higala, paglikay sa dautan. Aron nga ang yawa dili paminawan sa Dios, dili entertinon sa Dios ang akusasyon sa yawa, kun si Satanas wala sa ipakita nga usa mga igsoon kalig-on nga ebidensya nga gikinahanglan mga igsoon nga ikaw i-execute ang iyang kasina. Pero kung ikaw mga higala naglakaw ka sa kabubuton sa Ginoo, naidaghang magsigi mga igsoon og daot nimo, di man nakadulot. Ako bitaw mga igsoon, akong tan-aw sa diha nga kanang istorya ba sa ubang mga tao ba nga kung ikaw gani kasinahan, nagpasabot nga naay mga butang nga angay kasinahan ka, meaning gipanalanginan ka sa Ginoo. Ako mga higala di man ko magsulti og kinsa, kanay na magitaw mga higala nga sige panghilabot sa ako. Pero ako mga higala di masad ko maminaw anang iyang walay, kani pastor ba gyud ni? Pastor po na siya, sige ra gyud na siya pandaot, sige nagpanghilabot sa ako. Ako mga anak mga higala, naglakaw man punis kabubuton sa Ginoo, kamao naman ning muwalis pulong sa Dios, kamao naman ning muwali, kamao naman mo tudlo, gabasa man ning Biblia, naglikay mo pud liutan nya, gipanalanginan sa Ginoo. Mayon na pag-istorya nga. Mayon pag-istorya mga higala, o kanang iyang mga anak, gihimo lang na niyang kasangkapan para nagtrabaho, tiguang na, wala niya minyua. Kanang iyang mga anak, nangatigulang na, nangamangkoy na, matod pa. Ako, di man ko maminaw, pero nakadungog akong istorya, anak. Kanang iyang anak, gigamit lang na niyang kasangkapan para makortahan siya. Pero ako mag-igsoon, di ko mag-entertain anang tao niya, anak. Nabuang man na. Kana mag-igsoon, gikuha na mga higala, puy ana sa espiritu siyawa, manifestation na siyawa. Mo ni pagpadayag mga higala nga, kanang tawhana, giyawa na siya. Kay kung wala na si Ewa, di man na manghilabot. Kinsa may number 1 nga hilabtanon sa kinabuhi sa tao, higala, yawa raman na. Muna nga kanang mga tao nga nasina nimo, ayaw nag-entertain na. Wa man ay kalaina ng mga taong nabuang din, naglakaw-lakaw mga higala ba nga, wa bitos pag-isip, kanang mga taong dautan mga higala o sinultihan, bisag wa kay gibuhat,
unya sultihan kag dautan, ayaw nag-entertain. Muna ingon pa nila mga higala, kanang tawana grabe ginamutumo-tumo, pero ingon ani higala, pilding maglagot. Ako, di magigupod mo tumpang, kabalo mo kung tumpangan, di mo buang. Kanang tao may galang magsultig mga dautan, mga igsuon. Kuha na mga igsuon. Di na angay tumpangan, kay kung tumpangan na nimo, labaw pagkaanan niya kabuang. Muna, di nimo tumpangan ng taong buang. Mabitaw na, mabasa bis Biblia nga, ayaw og baslig dautan ang nagbuhat og dautan nimo. Naigisulti sa Bible mga higala, sa proverb mga higala nga, nag-ingon diha nga, kung ang maayo, balusan nimo og dautan, ang dautan dili mo biya sa imong balay. Mga higala, kana siya kay kanang tawhana mga higala gibuhatan na magina namog maayo, pero ang gibalos ni mga higala kanang dinautan man. Di may matingala nga nung ingon ana na ganunay na siya pag na perting pagpanumutumo og istorya sa amo kay ngano man mao man na ang kadautan nga nagpuyo sa iyang kinabuhi. Mo na mga higala no, ang tao gani mga igsoon nga gipuy-an sa kadautan, ang isulti ana puros ginadautan. Unya kung magisgot kag panalangin, layo kayong panalangin ana. Idlas pas manatad ng panalangin ana. So muna nga sa akong kinabuhi nahitabo man na sa atong kinabuhi nahitabo man na bisag kinsa nato diri sa kalibutan nga naglakaw sa kabubuton sa Ginoo, dili na imposible nga di na mahitabo. Kay istorya pa mga higala mao ni. Kung ang mangga walay bunga, wala gi mulabay ana, pero mamunga na ganina, labayo na gina. Daghan nang manglabay ana. Muna nga kita sa diha mga igsuon nga naay mutumo-tumo nimog istorya, di ka angay maguol, di ka angay masuko. Mo bitaw na nga na mabasa nato na mga higala diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 12 siguro na. Ngayon nga bulahan kamo sa diha nga kamo panamastamasan og sultihan sa tanang matang sa kadautan tungod og alang kanako. Ingon sa Ginoong Hesukristo, pagkalipay o pagmaya kamo sa hilabihan kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Di mo na mga higala nga di na to ikaguol bisag unsa pa, bisag unsa ihingalan anang mga tao nimo, ayaw og ka kuan kay kana trabaho na sa yawa. So kung ikaw anak ka sa Dios, kung ikaw nakabaton kag relasyon sa Dios, unya ikaw gipanalanginan sa Dios, ayaw ka suko anang mga tao nga nagsigi og buhat og sulti og dautan og tumo-tumo bato kanimo, kay kana mga igsuon usa kana ka mga ebidensya nga kung nakakaton lang ka og di ka mutumpang ana ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi, magdugang pagyud na. Mga higala, salamat kayo og ato ni mga higala pod na nga ikuan sa ato ning YouTube. Para sa ato ang mga subscriber sa YouTube, sa ato ang mga nagasunod nato diri sa YouTube, gikasubo nato mga higala, murag kini pagid siguro ang akong ma-upload. Dagan gyud ko gwali diri sa Facebook, pero sa YouTube murag wala ko kaayo, murag kini pagid karon. So sige lang, ako ra unya diring ibutang kung gusto mo nga mga kaigsuonan nako diha sa subscriber nato sa YouTube. O kung gusto gid mo nga magpakisusi og unsay ato ang mga gisgutan sa pulong sa Dios, mahimo nga i-search ninyo sa Facebook ug naamoy Facebook ang Elisar Iramis, no? I-type niyo na, i-search niyo na Elisar Iramis, mao na ang account sa Facebook. Ug ang ikaduha na kong account kay natay duha ka account sa Facebook, ang Baptist Philadelphian Church. Mao na mga higala, no? Baptist Philadelphian Church. Mauna siya ang ato ang ikaduha nga Facebook account. Dinhi lang tataman mga higala, daghang kayong salamat. Ang Dios magauban kanato og maayong gabii kanaton tanan.